DYLA-AM 909 kHz. Nagsibya na karon worldwide via internet. Pinaagi sa www.sticam.com/DYLA909_Cebu sa kusog nga 10,000 watts. Ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Sugbo. DYLA-AM, kadaghan na pasidunggi sa Cebu Archdiocesan Mass Media Awards ug sa kagamanan sa dakbayan sa Sugbo isip Most Outstanding Broadcast Institution. Kini gipanag-iya sa Vemcon2 Broadcasting Corporation. DYLA-AM, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa nag-inusarang si biyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki, Tats Samson, makig-uban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Mga higala, Enero 24 karon 2015, og ang atong pagkaisgutan ang kahibalo bahin sa kalamidad. Again, ang atong topic karong buntaga, kahibalo bahin kalamidad. So mao kana ang ato ang pagaisgutan mga higala kabahin sa kalamidad unya kuyugi mininyo haron atong sayran mga higala unsa man gyud mga angay natong buhaton labi na gyud no isgutan nato ang mga kining mga nanarbay mga bag-o mga terminolohiya nga gigamit karon no sa paghatag og abiso nato. So mo na nga ato kining sayran mga higala kuyog sa atong mga dinapit no nga mga bisita karong taud-taud ato silang ipaila. Apan sa dili pa ko mo padayon tuguti na ko sa pagpangayo pag-usab og katahuran kaninyong tanan nga nagsunod kanunay nining ato ang programa. Labi na gyud sa mga silingan nato nga mga probinsya sa Bohol, sa Siquijor, sa Leyte, sa probinsya or mga lugar no dito sa Mindanao ug yun man sa dinhi sa Negros ug labaw na gayud sa ato ang mahal nga probinsya sa Sugbo. So kanatong tanan nga mga suki nga nagkuyog gyud nato matag Sabado na atong programang Pagtuki. Ug yun man sab sa atong mga suki nga mga nanay no sa atong mga kaigsuunan nga mga negosyante ug sa ingon man sab sa atong mga kaigsuunan nga mga drivers no taxi drivers, PUJ drivers, bus drivers, hapit na ta kumayon og train kanang atong mga kaigsuunan no nga nanginabuhi kaninyong tanan nga ana diha sa inyong tagsa ka radio sets nga naminaw nga nagsunod kanunay usbo nako maayong buntag sa atong nga suki kayo nga nagsunod no diha sa Lahog, sa Naga, sa Bantayan, sa Camotes Island. So kamong tanan nga nagkuyog ug nagsunod maayong buntag no. So nindot kay atong topic kay atong hisgutan ang kalamidad no. Sa ako nang hisgutan importante kayo nga ato ning masayran mga higala. Now, disaster risk reduction and management no along with climate change adaptation are very crucial to places labi na gyud sa Pilipinas which is much exposed to disasters due to its geography and geology no. So sa kahimtang lang sa Pilipinas no mao gyud kasagaran no mabisitahan no mga kalamidad no sa ato nang na-experience pipila na nga mga kalamidad nga atong na-experiencehan ug daghan gyud kayo ang kadaot mahigala. In the Philippines, for instance, among the prevalent natural hazards are tropical cyclones no as well as its sequential effects of rain and windstorms along with flood. Thus the RRM and climate change adaptation are great help in reducing the loss of lives and properties during calamities. It is also necessary to infuse into the minds of the public the importance of calamity awareness and preparedness in order to have automatic action in times of disaster and be able to save not only their lives but also the lives of others.
So, with this, are we fully equipped with enough knowledge, understanding, and capacities in times of disaster? Being able to experience a lot of weather disturbances, what weather terminologies should we need to remember and know? O ingon man sab, ang pangutana, what has been done to people affected by recent typhoons such as Ruby and Sinyang? So mao kini ang mga pangutana mga higala nga atong gustong sayran no sa ato ang mga dinapit. Kay gusto ta masayod no nga unsa na may mga angay natong buhaton, angay natong andamon no panahon sa kalamidad o kumustahon sad nato katong mga naapektahan in town sa bagyong Ruby ug Sinyang no. So lately ang or kuan lang yun, mga pila pa lang ka pagsudyod sa tuig no. Ato dayong or hindi no, atong no, December 30 no. Ang Sinyang nibisita din sa ato sa Sugbo dako kay kadaot labi na gyud dito sa south no. Southwest nga bahin dito sa Ronda, sa Alcantara, sa Dumanhog, Barili ug ubang pang mga area nga naapektuhan. So mo kana atong sayran mahigala no. So nana sa linya karon si Sir Oscar Tabada ang hepe sa Pag-asa Mactan. Sir Oscar, mayong buntag kanimo sir? May buntag sa dato diya sa discussion naman natong case so nanabinaw karon. Yes sir. Buntaga. Sir Oscar, ang atong igisgutan karon no ang kabahin sa kalamidad. Hello. Pero sir, ang Sir Oscar, Yeah, hello sir, ang atong pagaisgutan karon kabahin no sa kining kalamidad sir. Sir, namanggod tay mga weather terminologies no. Unsa may angayng hibaw-an sa publiko kabahin ining mga weather terminologies like for example storm surge, gale storm signals in relation to wind and rain, tornado ug uban pa nga mga terminolohiya sir. So nining pagiha sir, pwede minimong sayran unsa ning mga terminolohiya unya in layman's term para masayran gyud sa atong mga yanong mga tigpaminaw kining mga terminolohiya nga angayng bantayan labi na gyud panahon kung unaay umaabot nga mga kalamidad sir. Okay, so for example kanang giuna nimo bahin anang storm surge. Storm surge mo na siya mga dagkong baon. Actually we have been discussing it no sa atong mga programa ng gobyerno doon kay mga information education campaign kung saan silang mga storm surge. So before na tungkol kay ang wapa magyud na ingon nakakita og epekto nga kusog kayo mato ato mga tao ang kumpiyansa kayo. So nitabo sa dana nga ang atong ihimo nga paagyan ang kalong panahon nga impossible ato ning eliminate ni mga terminology para dali kay masabtan sa mga tao up to the grassroots level. In fact, during Queenie, doon na sa ilaing terminology na kanina kahibaw anak, pero ang mga katawan wala sa Japong kabaw, katong gitawag na ito wind wave, no? So, pasabot na nato ang wind wave sa storm surge. Kinahanglan ang storm surge na ay bagyo, tungod na it is associated with strong winds, labi na kaning dunay storm or typhoon. Remember, og dunay tropical depression, dili yun ang mahitabo nga dunay tawag na itong storm surge. Okay. So, ang storm surge, mahitabo na ang pagdagko sa baon, ang kategorya na ng severe kay tropical storm or typhoon. So, ang mahitabo atong Queenie, nakalitan ng mga tao kay dagko kay baon dito dapit sa Tuluganas, Bohol, at bang siya sa Bohol Sea, nagkugang sila kay 15 dagko ang baon, kunya, layo naman ang bagyo. So, sabot na to ang wind wave is a different thing compared na to storm surge. Kaya ang wind wave, ang hinungdan pagdagko na sa baon, tungod sa gasunod-sunod na kusog na hangin. Kunya, gidugangan na siya sa pagtaob sa dagat. Mao na gitawag na wind wave. So, now na to, we have this terminology kanang gitawag na to tropical cyclone. Para sa nagdugay naman tang discuss ano sa tropical cyclone, but it is categorized into three. Ano?
ang biro ka gitawag na itong tropical depression, diin ang hangin, dili mo lapas sa 60 kilometers madagkat na, unya kanang gitawag na tropical storm, ikan sa 65 ngadto sa 109 kilometers madagkat na ang iyang center winds. May matag typhoon, mo na nagitawag din natong bagyo. No? Typhoon, so ang hangin na 110 or more, no? Or more ang atong masinati. Karon, kuiga, atong gi-introduce karon ang kaning ikaupat ana, kanang gitawag na itong super typhoon. Ipasabot na itong super typhoon, mulapas na galing siya og 185 kilometers per hour. Mauna na yung atong terminology nga itawag ana, kanang itawag na itong super typhoon. Pero, alang sa kasayuran sa atong maiksunan, atong makita karon unsay natabo atong sinyang, atong review, dili man to kusog kayo nga hangin. Kaya kategory ato tropical storm gani. Ang hangin na kinakusgan ay ato niabot lang og 80 kilometers malagtak na. Pero dako kayo sa kadaot na himo. Ingon na nako, moingon gayud ang public storm signal, we are not talking about water. We are not talking about water. Ang atong gipasabot na agikusgon sa hangin. So, ang usasa sa atong nabantayan karon ang iyang hangin, no? Ang iyang uwan. Karon nakita nato sa mga pila na tuig atong na studio historical data na dili day ang gikusgo sa hangin ang atong kabalakan karon kundi ang iyang tubig nga gidala. So pila na kay sample katong nahitabo nga Uldoy atong 2009 dito sa Manila. Ingon man nakita sa nato atong nahitabo sa Urmok diin doon na yapoy tropical storm Uring. Ingon man katong bag-o nakita atong sinati diri sa southern Cebu nga naa si Sinyang. Ang nakapadako kayo og kadaot na himo dili ang iyang gikusgon sa hangin kundi ang iyang ginaghanon sa tubig nga gihugikan sa langit. Sir? Yeah. So sa ato pa sir, ang katong nahitabo didto sa ang dakog yung naapektuhan didto man didto sa Ronda. So sa imuhang gi-describe sir, didto to ni tagak sa lugar sa Ronda. Dili lang sa Ronda, no? Kaya ang atong diametro sa uwan ato. Dili lang ingon nga 1 or 2 kilometers. Ang diameter ato is 300 kilometers. Okay. So, ang Ronda, ingon man ang mga lugar nga dool sa Ronda, Alcantara, Badyan, Dumanhog, Argao, Tibunga, doon na sa mga kadaot nga nahimo ato. We have done the assessment, no? After atong Bagyo Sinyang with atong with the OCD, gani ko yung ako akong administrator ato. Kaya mo mig assessment. Unsa gyud gihinungdan? Ngano man na pila ka tuig na mo interview sa mga tao. Na pila ka tuig na mo mao magikunotoy grabe mahitabong pagbaha. So makita nato binuhatan ng yapos kadawhano. For example, ang uwan, ang tubig mangita gyud ang agyanan asa si agi. Kay imo na gyud sa puggan ang iyang natural flow o puggan nimo muliko na muadto na sa lain nga lugar. So ang mahitabo tungod sa kadaghan tubig mubaha ng lugar kay gialihan naman. Ang usa sa ana kay kuwang nga kay tagkahoy. Kay dula pa tay daghang kahoy ug budlak sa uwan masawd na sa dahon. Dili na mo diretso dito sa yuta. Diin ang yuta ug muditso ang tubig ang iyang balas o ang iyang yuta ibanlas ngadto sa sapa. Unyag banlas sa sapa ang saba mahitabo mumabahon na lang. So kung kusog ang tubig muawas ang sapa mauna siya ang hinungdan nga dako kayo ang pagbaha. So naagyapoy contribution no ang human kanang component no sa panghitabo. Yes, ang tao, human ato yun, ang ato tubigenic ba atong mga katawhan gani no example lang. I am not
karon daghan man kay tree planting tungod sa need na. Pero sa man mo pag tree planting? Na humani mo og tree planting, pasagdan nimo kanon na naskaldi. Pero ang naging buhaton sa itong mga tao, di mo tree planting, kinahanglan doon na sa tree growing. So, misabot na ito, sample gihimo ning usa ka akong NGOs karon nga nananom sila og mga seedlings pagkahuman ang kadtong tao gatanom, for example, nagtanom kog napo gabo. Ako mohatag kog tag 2 pesos o bali 20 pesos kada buwan para mabantayan siya. Mabantayan ba nato og kanang mga tao nga duo diha. Sa usa lang nato pagtan-aw og mutubo na sa gali ang kahoy. Ang kong problema sa nato, kargado sa atong mang-uuling, bisang bugbo o gamay nga kahoy, putlom na Daginoton ba yun? uling. Mausag yun kanay dako kay problema nato dinis. Kaya yun ka, disiplina. Tanawa, makita na nato, nasuko na nato ang kinayahan, karon masinati nato ang grabe kayong kadaot sa atong panahon. Sir Oscar, akong follow-up question, Sir Oscar. Kung naay mga storm surge o guban pa nga mga kanang dagko kayo nga angay na tong preparahon, unsa may angay nga buhaton sa atong mga kaigsuonan, Director, no? Labi na gyud kung naay storm surge o guban pa. We have to adapt. Ato na lang ang dawaton. Kay kanong panahon na ato makita usay kakuwang nato sa atong mga coastal areas kabaybayon na. Katong sa unang panahon na ay daghang pagatpat. Daghang kay mangroves lang atong kadagatan gani 15 daghanang isda kay doon na may maitlugan. Daghang kay tang mga alimango. Karon atong gihurot o putol ang atong mga mangroves. Ihurot na ito, hawan na kayo kay himo tourism industry or puyan sa mga tao. Karong panahon na, kay mauna man lang naitabo, kinahanglan, ato na lang dawaton, kay mo pa man magsugod o pananom mo balik na mangrove. So, ang buhato na ito, ug doon na nagali bagyo. Ug doon ay bagyo, labaw pa kusog ang hangin ng bagyo, kinahanglan ang mga tauhan, kinahanglan magpagabana. Labaw pa ang atong local government unit. Din dako kay grow sila kay laay atong ahensya sa gobyerno MGB nakita na ng mga lugar ug asa ang storm surges nga base sa historical data. Kami sa doon na sa mga mapa na. So og ato na may bawaan kanang lugar nga prone na sa storm surge, ang mga tao ato guna silang pahimatnunan nga ug dunay bagyo kinahanglan og evacuation. Biyaan na to kay kinabuhi na to may atong bantayan. Kinahanglan evacuation from time to time. Di man na pirmi ang sources magsugod na ta og pananom ani mga bagatpat kani mga mangroves. Kay maunay makaali o makabungkag sa dako kang bawd nga moigo o mo pikto anang dapit sa kabaybayunan. Labaw pa ka ng mga kabaybayunan nga atbang ana lapad kaayo nga dagat. Sir. Okay. Sir Oscar, pwede minimong mapasabot briefly kining gale storm signals, no, in relation to wind and rain. Public storm signals. Yes. So, public storm signals, bago pa kong abot sa nila, maunod ako na mong lalis dito. Ayaw saan na kaya ito, nagtabok na ito atong niaging bagyo na ito, kaya itong kwentahon na Since 1911, 2011, doon ang tuhan yapon dapit diri sa Southern Subic o ingon man Southern part o Galis Dumaguete o Cagayan de Oro. Pag humani Sindong, 2012, si Pablo. Disyembre. Pag humani Pablo, naana po si Queen. Pag humani Queenie, si Ruby. Pag humani Ruby, si Sinyang. Okay. Man, si Amang na po, no? Sa Bisayan. So, makita na to ang flow karon nagkadaghan na lapit din sa ato sa southern part sa atong Pilipinas. Okay, sa usa sa mga problema diya ang atong mga kaigsuonan nga manglabang sa usa ka lugar padung ato sa usa ka lugar. For example, niya ka dinhi sa Sugbo, biyahe ka dito sa Bohol, biyahe ka dito sa Tubigon, na it will take only 1 hour. O naa ka sa Dumaguete o for example, naa ka sa Santander, from Liloan Port up to
ito sa Atbang Lumagiti, it will take only 15 to 20 minutes. Kung sa may nakita na to, pero dinaghanan na stranded atong kaigsunan. Pila ka adlaw, duha ka adlaw, pila ka libo, more than 13,000. So, ang gihimo karon, doon ang maghihimong pagtuon, ang himuon sa pag-asa, nga ang public storm signal nato, number 1, din ipasabot nato, nga ang hangin ana between 30 to 60 kilometers per hour. Ang iyang ikusgon, ang atong expected in at least 36 hours. Pasabot nato, di na maghuwat nga 36 yun na siya, una pa may muigo ang bagyo. So karon, ang pagtuon nato, i-focus nato sa signal number 1 kay kaso doon storm signal number 1 tanang sa kanang panagatan wa gyud biyahe. Okay. So ulabaw na mingon ta storm public storm 1 signal number 2. Kay ngano man ang hangin ana mas kusog. Kusog ni gid. Pasabot nato from 65 to 100 or 60 to 100 kilometers per hour in at least 24 hours. So, maingon na sa ang signal number 3. So, ang hangin sa signal number 3 from 100 to 185 kph expected within the next 18 hours. So, pagka signal number 4, ang hangin 185 kph or more expected at least in 12 hours. Number 4, no? Number 4 na ba to? Okay, number 4. So, mauna, ang atong sabot, ang atong storm signal nga gi-raise, dili nagpasabot na ginaghanon sa tubig, kung dili sa giksgosgon sa hangin. Sa hangin. Hangin gila siya, no? Okay. So, ang atong, umiingon lang sa oy, hinay, aling bagyo, ha? Labaw pag naanad na sa, nakatilaw na lang yabot, almost 300 kilometers per hour. Tinood. O makapil sa ingon, oy, kahinay, aling hangin na 45. So, mo kumpiyansa na dayon. Pasabot na tula. We are not talking about ikusgon sa hangin karon. Kaya kadaghanan yun sa mga dagkog casualty o damage to properties. It is not the intensity of the wind, but it is because of volume na ihulog anang bagyo sa kalugar. Kung sakto sabot na to, mingon ngayon nag-depression, hinay na niyang dagan. Mingon ngayon nag-typhoon, for example, Yolanda, kusog na yung dagan. Sa ato pa, di na kabundak ayaw tubig. Muagi na musutoy. Pero mingon nag-depression, mingon tropical depression, tropical storm, hinay na ang dagan. Ang dagan sa bagyo o kanang storm o ang depression, hinay, mauna mga makadump siya o daghang kay tubig. Sir. Yes. Sir, sa katapusan, kumusta man ang ato ang weather condition karon? Karon, ikusog ang atong amihan. Gani, itabot pa nato doon na tayo mabugnaw pang panahon kay atong amihan, maluya na, anak pa na sa February, last week of February. So, laki ato bang sinabi, after atong sinyang, after atong amang, nga ni kalit og init, di ba? Niinit ang mga tao, nagtuo mga taawaan na ni summer na. But pasabot nato sa mga tao, kaning northeast monsoon, kung amihan, mauni nagdala na itong mabuglang panahon din naapa ka na, muna pa na siya, mawa kanong Abril. So magpaabot na, doon na tayo manag-umon na kalangitan, pang-ulan panaligsik, kusog na hangin, bugnaw na hangin, ingon man dagko kay kulyada, amihan o dagkong bawd. Karong mga panahon na hantod mabot pa na sa katapusan sa Pebrero. Kaya mao na conditions of weather na to. Okay. Sir Oscar, daghang kayong salamat sir ha sa imuhang kasayuran gyud nga gipaambit karong buntaga. Daghang kayong salamat nato diya sa stasyon, ingon man sa Abuitis Foundation tayo. Daghang kayong salamat sir. Okay, mga higala mo kato si Sir Oscar Tabanero ang hepe sa Pag-asa Mactan. Mga higala, mo padayon ta human lamang nini pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo asa unang naglandfall ang Bagyong Ruby? Ang Bagyong Ruby unang naglandfall sa Eastern Samar ni atong December 6 ug aduna kini 175 km/h wind speed duol sa sentro ug gustinias nga moabot ngadto sa 210 km/h. Kini si pagtukiraksa naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong
buntag, ani ang mga pinakaulahing kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Gipahigayon sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kun Rafi ang sinubsordo niya atong Lunes isip pagpadayon sa tradisyon sa pamilyang Gorondo ug dapit sa parian. Ang maong kalihukan gipahigayon bisan pa man temporaryong gisira ang Casa Gorondo Museum aron pagpalambo niini. Ang Casa Gorondo Museum usa ka masaysayanong balay nga nagpakita sa 19th century Cebuano Filipino lifestyle. Kini gisira niya ato Setyembre 20 aron mas mapalambok pa sulod sa 8 ka bulan ug musubay na unya sa world-class museology standards. Naglakip sa tradisyon sa balay maong sinog sa pamilyang Gorondo nga gipadayon dihang gidumala sa Rafi ang karaang balay nga kabahin sa pagpreserba sa tradisyon. Nintuiga, bisan ang museum gisira ug bisan pa man nitaliwan ang sinug beekeeper nga si Esteleta ng Titang Diola, nagtuwang Rafi nga dili mahimong mahuno ang tradisyon matag Lunes human sa Piyesta Senyor. Inspirado ang upat ka Supreme Student Government kung SSG officers sa Toledo City Science High School nga mas matabangan ang ilang tulungan human sila nakasinati sa tulo ka adlaw nga training uba sa Rafi Cool Adventure Camp kung Rafi KAC. Matod pa ni Hibray Kaambas, SSG President, tinguha nila nga mapaambit nga to sa uban ang mga maayong gawin nga ilang nakatunan sa training pinaagi sa pagtabang sa ubang tinunan o sa ilang tulungaan. Lakip sa mga proyekto sa upat ka mga tinunan mo ang pagtukod og mga study areas computer laboratory. Aron mahimong posible ang nahisgotang proyekto, gipaluyuhan sa mga nahisgotang tinunan ang usa ka fundraising activity diin katambayayong nila ang mga magtutudlo, ginikanan, ubang tinunan ug barangay officials. Matod pa ni John Ryan Buntilinaw, SSG Treasurer, na nakita niya nga nakabinipisyo gayud ang ilang gihimong proyekto sa ubang mga tinunan. Laing SSG officer nga nagpaluyo sa mga proyekto mao silang I. Craig Jean Laugan ug Jay Morales. Keep sa nakakatunog mga maayong gawi human sa tulo ka training sa Rafi KC maong laing 31 ka mga tinunan sa Toledo City Science High School. Ug mao kini ang hitabo karong simanaha sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Kini si Pagtuki Chrisley, maayong buntag. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Okay, balik ta mga higala, no? Sumukad to mga higala, no? Ang atong pagkagihinabi ni Sir Oscar, no? Daghan gyud kay siya mga information nga gipaambit mga higala. Labi na gyud sa pagpangandam unya matud pa niya sa mga panghitabo kinahanglan nasa diay, no? Ang nay contribution o kalabutan ang katawhan sad. So mo na nga kita sa atong bahin kinahanglan nato sad nga siguro mahigmata sa mga panghitabo unya ang pagkat-on niini sa mga pagpangandam matud niya kung adunay mga pagpahibalo kita usab kinahanglan ta nga mo-cooperate, no? Labi na gyud kung adunay kinahanglan nga adunay evacuation nga ipahibaw sa mga kadagkuan. So kinahanglan ta mo sunod mga higala, no? Haron paglikay unya sa atong na-experience usahay kung makasinati ta og grabe, no? nga bagyo nya masundan dayon og medyo kan murag mo relax ta, no? Sa atong pagpangandam sa muna nga dako-dako gyud ang kadaot katong sa Sinyang, no? Labi na gyud diri sa south area dinhi sa Cebu muna nga kini siyang mga panghitabo angay natong pagtulunan, no? Mga pagtulunan natong mahigala sa pagpangandam labi na gyud sa mga kalamidad nga moabot nya matud pa mao ang pag-adapt, no? Mao nang gitawag og climate change adaptation. Kay mao na gyud ni ang resulta, no? Sa kanang gitawag to climate change. So ang ato ani ang pag-adapt niini unya ang paghimo og mga proactive nga mga measures karon malikayan, no? Ang kadaot sa kinabuhi og mga kabtangan. So muna matud pa niya yang gi-emphasize og nga kita labi na gyud diri sa upland areas mo ang pagpananom og mga kahoy kay matud pa niya kung adunay dagkong tubig, no? Gikan sa imabaw nga bahin kung dili siya direkta nga mo puntarya ngadto sa yuta.
Muna kung naay madagkong kahoy adto kini siya mo tugpa sa mga dahon, no? Nga mo'y nag-cover, no, sa mga yuta, mga higala. So muna nya iyasang gi-emphasize kung arita sa lowland or sa coastal ang pagpanonsad og mga mangrove, no? So matud pa niya makatabang kini sa pagpugong, no, sa kanang dagkong bawod, mga higala. So mao na nga tinuod baya nga kitang katawhan na apod tay angayng buhaton, no, kay kita man sad mo'y hinungdan niini unya kadasang pagbaha. For example, no, dinhi sa ato labi na gyud sa dakbayan, no, kining pagpataka sa natog labay sa ato mga basura, mga higala, no, makit-an nato sa mga estero, makit-an nato sa mga kanal nga grabe gyud, no, ang plastic niya diin man na gikan di man sa ta makaingon nga ang kuana ang nature ana mo'y nagbutang diha, di man gyud. So ang katawhan man gyud sumuna mga higala nga kini siguro sa atong bahin angay natong tan-awon, no, kay kining tanan mo balik raman sa siya nato kung magpasagad pud ta. So kita isip mga lumulupyo na gitay responsibilidad, mga higala.